puso o gamhanan ka nga Diyos. Ikaw ang kagahapon, narunog sa walay katapusan. Yan ang pamuhat sa among kaliwanag. O Diyos, Ikaw ang akong kasaligan ug lauman. Walay butang Mabungahong kagabihon mga igsoon. Live na ta, live ta. Okay, dugay-dugay na ba? Atong i-share igsoon, no? This time, pwede na mo mag-mention sa inyong mga friends diha. Kanya pwede na ninyo i-share. I-type at followers at everyone at highlights. Kumusta mo mga igsoon? So busy kayo. Karon nanagit ta higayon. Salamat sa Ginoo. Ako sang i-share igsoon, okay? Let's share the word of God tonight. Shout out 55 viewers this time. Okay? Pabuton sa itong uban. Samtang mag-share sa kore mga igsoon. Okay, done sharing. Kumusta mga kaigsonan? This time we have 92 viewers. Okay. Shout out 70 pila man eh? 74? 74 man siguro na eh? Okay. Shout out 74,000 kapin followers sa Mabungahong Kristohanon. Okay, praise God. Layo-layo na ba? Unsay relihiyon niyo, pastor? Pasensya na, brad. Dili ko mag-mention og religion dire. Pasensya na kayo. Ikuan lang ko inbox. Kay ako ginang gisaad, brad, nga every time mag-live ko dire. Walay laing na pataas na isa. Ngalan lamang ni Jesus. Walay relihiyon. No, so pasensya na, brad. I-message lang ko inbox. Thank you. Okay, so giving nga no, shout out niyo mga igsoon. Okay. Okay, shout out ang tanang mga OFW in different countries around the world, around the globe. Shout out mga seaman nga kanunay nagsubaybay, nagtanaw kanato. Shout out. Shout out sa akong mga brad ha, long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Day brad na ko diri nga magpa-shout out ako sa ni shout out kadiyo mga igsoon. Okay? Asa man to dapita to? Pasensya rin mo no sa mga nag-message na ko daghan ri. Wala pa na ako na open ng uban kay daghan kayo. Okay? So ablihan ako na puhon. So ako sa ning i-shout out si nay nag-miss na ko ano ganadara. Ako brad. Okay, akong i-shout out si sama to ha? Nga na niya oy. Kasi chat na ko ganina. Wait sa mga igso, no? Okay. Ang nakabutang sa iyang Facebook kay Kuan. Sama ni? Fritz. Okay, wait sa brother ha.
Si kuha man ni siya, ang iyang nakabutang diri kay si usang i-shout out ni Brother Fritz. Si Fredo yung brother. Wait. 119 na itong viewers. Okay. Fritz Lapot. Okay. Brother Fritz Lapot. Shout out, Brad. Okay? Oh, ako sa nang basahon yung mga detalye dire. Okay. O ako sa i-shout out ang iyang litsonan. Mia's Lechon. Okay, Brad? Dara, Brad? Mia's Lechon, no? So, kung Brad ni, mauna iyang negosyo. Kunya, JS man ni siya sa kuan. Okay, so actually mga Ikson, kani siya, na-picture ni siya before sa GMA7. Gi-interview ni siya. Okay? Asa man tong kuanan niya. So, ako sang okay. Mauna yung chapter, Sigma Alpha. Okay. At Balirong City of Naga. Okay, mga brad, lunglib to dia. Then UC Main, Alpha, Gamma, akong collegiate chapter. Taod-taod pod ko na GS sa UC. Then diri sa amuang council, Naga 2 years GS. Og sa chapter, 14 years, nako, na GS. Okay, lunglib brad. Si Brad, shout out again, Brad Fritz Lapot. Okay. So, akong gi-shout out karon ang ako ang mga higala, no? Again, akong mga duol yun sa dughan. Kay bawa na mo, kinsa na sila. Mga piniriso, mga inmates. Okay? Shout out na ako bahay ni Kuya. Shout out na ko ang Cebu City Jail. Shout out na ko ang CPDRC. Shout out na ko ang Toledo City Jail. Mga inmates dahang tanan. Talisay City Jail, no? Huwag akong gi-shout out dahil sa ang tanang mga jail officer, mga jail warden who are always watching with us, no? Grabe kayo. Sige na sigtan now. Sige, dagang mag-message na ko mga jail officer. And of course, akong gi-shout out ang Living Water Christian Fellowship nga naa sa Kanipaan, Pook, Talisay, akong mga bradi ha, nga gikan sa bahay ni Kuya. Mga brada ko diya nga lunglib kaayo, nga mga piniriso gikan, no? Karon ang himo ng mga alagad sa Ginoo. Mga salbahis kaniadto. Mga former drug dependent, drug pusher, mga kriminal, karon nakagawas na niya nangalagad sa Ginoo. God first, bro, no? Shout out, no, mga brad na ko na Brad Ares, shout out. And of course, akong i-shout out ato ang mga higala, mga nasa Philippine Army, no, sa lain-laing kampo, no, mga sir, shout out. And of course, ang mga dili gini pwedeng malimtan, mga kapulisan. Unahon ako akong Brad Chief from Saya Skeptron in Arms. Ang hipe sa Kandihay Police Station. Okay, akong shout out Brad Police Captain Albert Sator. Mao niya mong hipe dire. Hipe na mo before dire sa Clarin Police Station. So karon na transfer na siya ron sa Kandihay Police Station. Brad, sige lang jud pangandoy nga bisita diha unya. Pagandahan ako ding uli kag Cebu. Lunglib Brad, lunglib. Salamat kayo niya. Nalipay rin ko Brad kay na-meet na ko ang usa sa imuhang tao dito sa during our seminar the other day dito sa Panglao, kauban sa mga kapulisan. Okay, na-meet na ko. Doon taas ba, nga vlogger po. Okay? So, shout out Brad. And of course, di yun pwede nga malimta, no? Campus niya Cebu. Nako higala di alabi na si Sir Paul Acosta. Okay, nga supportive kayo. Og ako sang i-shout out, nagtanaw na karon. Akong higala nga pulis nga naa karon sa na-assign sa Davao. Davao Airport mo to Brad. No? Si Sir Ruji Abergonzado. Actually, taga-Talibo na siya. And of course, di na pwede. Arisan sa Bohol. Shout out ang Tagbilaran City. Barracks, no? Mga kapulisan na to diyan, no? Okay? O dehang kong makaila diyan. And of course, akong i-shout out sa ang mua dire. Di na pwede og malimtan, no? Clarin Police Station, mga kapulisan na mo dire sa Clarin, among PCR, tanan. Di na ko nganlan, ha? Daghan kayo. Kaya ako kang nganlan, ma'am. Ang uban, makalimtan niya na ako. Baso ako lang i-generalize niya. Akong especially mention si Kuan lang. Among hipe dire si Police Captain Sir Yasar Milumida. Okay? Abanti na. Lahos. Shout out Pastor. Gilantagaan, ha? Gilantagaan. Arebe. Shout out rin. From Joy Iyok Sali. Ito ba eh? Shout out Pastor Gilantagaan family, always lantaw nimo. God bless ninyo Pastor. Okay, thank you. Brad Castillo, shout out Lonely Brother uban sa grasya sa Ginoo.
Oh, Brad Jomar, nanahing tanaw na. Shout out na kanunay diyan, no? God bless, Brad. Ibaw na ka, nakas pag-ampo no kanunay. Pangumusta ko sa imong asawa, Brad. Okay? O ako sa shout out akong brother, akong manghod nga na sa Cagayan, Sam. Okay? George, shout out. O kang iyang lovely wife, si Juby. And of course, ang iyang two lovely daughters, Jihaira Jessica Grace o si Asaira Pares. Shoutout sa nako si Kuya Pastor Joel Aranchado. Salamat dahil kay Kuya again sa pag-anan ako sa Cagayan, imo kong gisugat sa imuhang sakyanan. Yeah, sa pair and then gihatod sad ko nimo. Thank you kayo. God bless. God bless. Okay? Good evening, Pastor from Davao del Sur. Sa ni? Brother Rimelex Bantog. Okay, thank you brother for watching. Okay, ako na yung shoutout ang ako mga kauban, mga higala, mga kauban nga kapastorano, mga alagad sa Ginoo, mga PNP life coaches. Kung shoutout Pastor Jonathan Apare, tanan. Shoutout sa si Brad Manday na ko si Police Lieutenant Colonel si nga na to katong speaker na mo gahapon. Newest ba to? Newest ang apelyido. Sinsya na Brad, no? Okay, shout out and then sa man daghan mo kayo, okay? Pasensya na no, dili na ko makuha ng uban ba, no? Daghan kayo. May gabi, Pastor from Rosario, Agusan del Sur, walay kurat. Okay. Purag na, sure to nagpa-shout out ako kanina. Sige, kana na lang kay kutob sa mga kwan. Okay? And then may gabi, Pastor. Uy, dara. Ako na ning gi-concern, nag-shout out na ko diyan, no? I-regards ko palihog ni akong brother si Kapitan, si Brad Chip Albert Sator. Shout out Sir Michael Miasco, no? O bag-o na ko ni nga nakaila nga police officer nga na-assign sa Kandihay Police Station, no? O pa kuanday pa si tawagan na pa support sa iyang page, okay? God bless mga igsoon. Sir, thank you kayo. Okay? Nice to know you, nice to see you dito sa time nga nag-ubanta sa during our seminar. Okay? So, abanti na ta. Brad, Brad na kung alunglib kayo. Watching from... Asa to nyo, Brad? Limot ko ba? Pa-shoutout ko, Brad, Pastor, kay Deza Machi... kay Deza Machiranya o... Asa to, Brad? Bap Ranya. Gatanaw to karon, brother, long live. Okay, Brad? Long live, uban sa grasya sa Ginoo. And then shout out Sister Ivy Rose Lombayon from Japan. Okay. Again, mga OFW, no? Shout out. Din ako sa nag-shout out si Ma'am Anita Alisaka nga mag-atang gyud sa akong live ni nga naradris Clarin from Tubod Clarin. Bago pa ko kay bao, ma'am, kuan man day kailam day nimo si kuan ang usa sa among worker diri sa church leader si kuan ba nay si kuan nay Kuya Romeo si kanya kailan nimo? Murag former kuan daw ka barangay captain man siguro to diha sa Tubod. Okay? So thank you kay sa time nimo nay. Thank you kay God bless. Unta makalaag ta sa inyo no? Okay? Pwede sa tada mag-Bible study. Okay. Again, akong gi-shout out ang atong mga higala nga mga sima no. Mga OFW nga yes, grabe ang sakripisyo salute sa inyong sakripisyo sa inyong family. And of course, shout out sa 162 viewers, okay? Pa-shout out Pastor from Cebu City. Naapaka chance mag-usab akong bana Pastor na sa prisuhan karon. Ako ning kanon be. Ako ning ikuan sister kay ako ning ihimong video. Oops, ning daganon. Nindot to imong pangutana ba? Naapaka chance mag-usab yung bana. Kayo. Daghan kong mga kaila sister nang gikag prisuhan nga karon, grabe na duol kay sa Ginoo, mga lagad sa Ginoo. Okay? Shout out watching from Saudi Arabia, Sister Girly Salvia Pagalan. Okay. Suruya imong Brad sa Kandihay Pas para Kandihay PS Pastor. Pohon sir. Suruya niya sige lamig sabot-sabot niya atong last ni ana kung ningkuan man siya. Lakaw. Okay. Brother Kerbin Kitlao, he's watching this time from USA, California. Thanks for watching, Igsoon. Mga OFW na adjud mo sa kong prayer kay bawon na mo no. Na special prayer every time nga mahuman ang atong kuan no. Ay naa si Ma'am kuano le Mimo. Mabungahong panalangin Pastor mao maning didto sa Panglao. Di ba Ma'am, ikaw ba to nga
Wa ko mag-expect nga pagtanaw na ko ma'am ba sa picture, nagkatawa naman di ka sa luyo. Ning posing dito si ma'am ba. God bless ma'am, God bless. I-appeal ni ka sa akong prayer. God bless, God bless. Thank you. 170 viewers na this time. Timing nga na puti ka live, Brad. Pastor, salamat sa Ginoo. So, kabuton yun sa Ginoo, Brad. Okay? So, anyway, our topic for tonight is about our struggle every day. About sa tong battle ba every day while nagsunod ta sa Ginoo igsoon. Kabalo naman ta dili lalim mga lagad sa Ginoo. Daghang struggle, daghang pagsulay, daghang tentasyon, naskilid-kilid, nagpalibot, no, daghang hagit. Mo ingon ni Jesus nga kung gusto ninyo gusto mo makaabot sa or gusto mo makasulod sa gingharian sa langit, or what I mean is sa dalan nga maghatod ninyo sa kadaugan, subay mo sigpit nga dalan. So lisod dili lalim igsoon. Di ba? Dili lalim ning mga lagad sa Ginoo. Daghang challenge kay birahon kita sa panuway bar mobalik ta sa agi. Apan salamat sa Ginoo kay wala ta pasagdi. No, mao na atong topic karon naay gitawag og naay battle jud, naay mga tentasyon nga atong in any forms, no, mga klaseng temptation nga atong masugatan sa diyang nagsunod ta sa Ginoo niya. Lahi ra ba kay the more we get closer to God, the more we draw near to God every single day, mas magkakusog Ginoo ng mga atake sa yawa. Yes, nga na ginaigsoon, but padayon lang ta, abante ta. Amen. Mao na ato ang topic karon kay taliwala sa ato ang mga challenge, mga struggle, mga battles nga bugat kayo. Naay gante, naay reward nga nagpaabot nato. Okay, balo na ta ang langit na igsoon. Amen. Excuse me. Ang kalipay nga walay katapusan. Love. Pwede mo tagaan magtubig, love, sa baso. Kay kuan-kuan ka. Kaning mga kuan panahon karon babugno-bugno, okay? So, anyway, before we proceed, igsoon kay bawon na tanong. Ato sang i-welcome ang presence ni Lord. Let's pray. Let's invite the presence of the Lord. Atong i-invite iyang presensya. Ato siyang i-welcome, no? Ato siyang i-invite nga mo pataliwala sa itong pagabuhaton. Knowing that without Him, of course, we are nothing. Ang pulong sa Ginoo mga igsoon, dili basta-basta na ito ma-interpret gamit sa kaalam na ito nga kalibutanon. That is why we need Him. We need heavenly guidance. We need heavenly wisdom for us to go deeper. To kanang bitong maka-interpret kita nga mas lawom sa pulong sa Ginoo. Amen. So let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another great privilege, another blessed opportunity that you have given to us this evening, Ginoo. As what I have said, as always, Lord God, dili tanang tao karon, Ginoo, naay panahon nga makadungog sa imong pulong. Dili tanang tao karon naay higayon, naay chance, Lord God, nga makapamalandong sa imong balaang pulong. But Lord God, bulahan kami. Praise God. Salamat kayo kay naami chance karon. Naami higayon karon, Ginoo, nga mamalandong mi sa imong balaang pulong. But Lord God, before we proceed, as we proceed, Lord God, unas tanan limpyuhi sa among kasing-kasing, Ginoo. Andama mi, and then Lord God, tagay mi kasing-kasing at teachable, willing magpa-correct, willing mudawat o correction, willing tambagan, mapainobsanon, madinawaton, and of course, labaw sa tanan, willing musunod sa imong pulong. And of course, Lord God, I pray and we pray for heavenly wisdom. Among gipangayo karon ang kaalam nga langit nun, Ginoo, aron amo jung matugkad, among masabtan ang imong mensahe, Lord God. And Lord, I pray, i-bless ang tanang viewers karon. Kutob sa maabtan ani nga live, Ginoo. Kutob, Ginoo, sa mga makakita nini. Tanang nasod, Ginoo, nga maabtan karon sa lain-laing kanasuran, lain-lain nga dapit, Ginoo. Kutob sa makadungog, makakita nini, Ginoo. Tuguti ang imong gahom mulihok, Lord God. Let the power of your Holy Spirit, Lord God, will manifest to all of the viewers. And Lord, I pray, as we meditate your word this evening, tagay mig kalinaw sa mga nahuna og pagbati, Ginoo. And of course, I rebuke, I cancel every spirit of destruction. In Jesus' name, I pray, Lord, nga walay makabalda, walay maka-distract ka na mo, Ginoo, aron ma-out of focus me. But let it be, Lord God, nga ikaw lamang among masentro, ma-focus nining kagabhiyon. Ug walay laing maisa, Lord, walay relihiyon na involve ani. Walay simbahan, walay pastor, walay tao, walay pundok nga maisa. But it's all about Jesus Christ. Ikaw lamang ang mataas karon, Ginoo. We adore you, we honor you, we glorify you, Jesus. So Lord God, ang nabiling panahon among itugian kanimo. Holy Spirit, this is your moment. And this is our prayer in the mighty name of Jesus Christ. Amen.
Hallelujah. Thank you, love. Tagaan, tagkuhan sa kong asawa ba. 203, 205 viewers. Thank you. Hallelujah. Praise God. So, sa pa may mga shoutout. Amen. Okay. Thank you so much, Sister Irene Dalagan. O gi-mention niya ako ang higala nga si Bro Alan Aldrin C. Dalagan. Okay. So, abanti na tayo son. Okay? Mamalandong na ta sa pulong sa Ginoo. And our text for tonight na makita sa ngalan ako ni Santiago. Okay? Anyway, sa mga bag-o na to nga mga viewers and followers, gusto na ako ipahibaw ninyong kani nga page sigsoon para sa tanan, you know? Walay maisa nga relihiyon, no? Wala ko i-mention even para ganina na nangutana nako kung unsa daw akong relihiyon. So wala ko mitubag kay dili ko gusto nga naay religion ma-involve ani. Dili ko gusto nga maapil ako ngalan bitaw nga naman joy mangutana kinsa joy ngalan ako so akong tubagon. Mao ni hinungdan igsoon nga ang ngalan ni nga page is Mabungahong Kristohanon, okay? But of course it's biblical, no? Si Lord gusto nga mubunga ta. Okay? And then akong ipabalikon ako, I just want to remind everyone nga I'm not doing this because there's someone or there's somebody nag-sponsor na ako, nag-support na ako ani. And then inyo sang makita nga dili ako ang uban mo ingon nga vlogger daw ko, pero dili man maybe vlogger nga siguro mo share sa word ni Lord, pero dili gyud as in vlogger nga kana bitong mangayo ko ninyo stars. Actual although naay uban mag-send og stars nako, thank you for that. But dili gyud ingon nga nag-need jud nako, no? Ganinanglan kog stars, nangayo ko, kabantay ba mo, no? Or nagbutang pa ko sa GCash, wala kay ako Ikson is I just want to share the word of God. Nga gusto lang ko mo encourage, no? Gusto kay nahigugma ko sa Ginoo tungod sa iyang himo sung kinabuhi, no? Kay bawa naman mo most of us know or awareness akong story sa akong background nga I was a former drug defendant for 16 years and then let's say former drug poser as well, no? Pero the moment gi-change ko ni Lord, gibag-o ko sa Ginoo, gi-transform ni Lord akong life. So I mean akong life Ikson is tungod sa akong kalipay nga gibati mao ning nga ingani ko sikog live, sikog share, no? So mao na sa Ikson. So salamat dai, no? Before we continue, I just want to I just want to say thank you sa tanang mga subscriber, na yung mga subscribers, na yung mga star senders na to. Bisan wala ko na ngayo Ikson, thank you kayo, no? So, wala man ko yung madali-dali ninyo kay bawa na mo prayer ra gyud, no? So, thank you so much. And of course I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page kay as what I have said Ikson, kabalo naman mo nga kani jud nga page na adyo impact. Glory to God, no? Kay di ba kita mo sa pin post nako daghang mga kinabuhi nga nabag-o nga sukad naabot diri na mga naipadung na maghikog nya wan nalahos og hikog sukad nga naabot ani nga page ba na yung mga nawad-ag paglaom but all of a sudden nakabaton sila paglaom, nakabatog kalinaw or something ana bitaw natubag na daw ang mga pangutana niya sing kinabuhi nga na bitaw. So that is why I want to encourage everyone to invite your friends to follow our page, so ako rin gi-shout out ng kapulisan nga mga followers nato diri, no? Kay diha to yung mga nagpa-picture na ko dito sa kuan. No? O ako na shout out ang guard sa kuan. Tagbilaran Pier, no? Nga katong last time nga ning agi ko diha around 5 AM sayo sa buntag kaila gid siya nako iya ko giatngan. Giharangan ko niya ba abi ko unsa, abi kog naa say gisita na ko but magpa-picture na dai, no? So naa siya sa Tagbilaran Pier. O sir, i-regard ko sa imong mama, ingon siya nga gi-idol na ko sa iyang mama, no? So wa man tay laing angay idolon si Lord Rama, no? So maybe ning appreciate lang sa mga message or na bless ana ram na siya. Okay, so bante na so man okay. Anyway, again painumduman ta mo igsoon nga you can type at followers at highlight at everyone in the comment section, and as always you can mention your friends and loved ones here in the comment section. Zaldi Daguhoy, God bless you pastor sa buhay niyo, preach the gospel, amen. Good evening pastor, patabang ko sa prayer nga madala akong husband sa pagsimbas kamaturan.
I-message rago ko sister kanang mag-pre-request kay usahay dili na ko mabantayan kay daghan kay ba usahay maabot manggalita diri og more than 500 ang comments niya. Dili kay ko kabantay no. Sister Joyce Laude watching from Jordan this time, thank you. Okay, padayon na ta kay ang uban ra ba moingon nga pastor pagsugod na kay dita ra ni. Mahurot akong dita. Okay, so ang uban ri pabor sa naka-wifi, okay? So shout out sa naka-wifi ug naka-data. Let's go. So ang atong text karon Nixon mao ni ako nga Santiago, no? James. Okay. Santiago 1:12. Listen carefully. Again, Santiago kapitulo 1 bersikulo 12 nagaingon diri ang pulong sa Ginoo. Bulahan ang tao nga mobarog taliwala sa mga pagtintal o naay tentasyon, di ba? Kay sa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi ang ganti nga gisaad sa Dios alang niadtong mga nahigugma kaniya. Again, akong balikon. Santiago 1:12, bulahan ang tao nga mobarog taliwala sa mga pagtintal. Kay sa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi ang ganti nga gisaad sa Dios alang niadtong mga nahigugma kaniya. So, this evening igsoon gi-remind ta sa word ni Lord nga nadyoy gitawag og pagtintal. Nabitaw ko gigama ganina nga short video nga rhyme ba, di ba? Kabantay mo. Na ako i-post ganina. Kaunaw na ako ba, naginukto ko na may murag mo, kalit lang o flash out ba nga mga words niya mag-rhyme. So, akong gihimo siya, no? So, about pagtintal, no? And this evening, again, gi-remind ta sa pulong sa Ginoo nga, kanina yung mga lagad ta sa Ginoo, Exxon, kaning musunod ta sa Ginoo, na di gitawag og tentasyon, na ay pagtintal, na ay hagit, na ay challenge, na ay battle. Amen? Naagi na siya. So, dili ta ngayong matingala, Exxon. And the truth is, the more we get closer to God every single day of our lives, the more Satan atakihon ta. The more good nga ang offer ni Satan nga temptation magkakusog. Kay dili gusto ang yawa nga maduol ta sa Ginoo. Gusto sa yawa nga mobalik ta sa agi. Ako Exxon, ako ning balikon. Bag-o pa ko na mong alagad sa Ginoo way back 2012, mga 2013, pila ka buok barkada na ko nga gipakitaan kog syabo. Gitintal ko. But praise God kay na-overcome na ko, nakabarog ko tungod sa tabang sa Ginoo. Amen? Mo Nixon nga naagid yung mga tentasyon, naay pagtintal, naay challenge. No, mo nag-ingon ni Jesus Christ nga, kung gusto mong musunod nako kinahanglan pasano ninyong cross, no? Naay daghang tentasyon. Unya ka lahir ba ning yawa mo offer of temptation na to kay kana pong tentasyon nga asa bitaw tahuyang. What I mean is asa ang imong kaluyahon diha po ka igon sa yawa. No, ana kamao ang Satan is very wise. Amen. Mo na igsuon nga magbantay kita kanunay, no? Dili ta magkumpiyansa, labaw sa tanan dapat magmainampuon ta babad kanunay sa presence ni Lord. Okay? No? Pero mao lagi ni taliwala sa ang nakanindot lang sa tentasyon igsoon. Kung naay i-offer si Satan kanatong a temptation, kay naasay gi-offer si Lord nga opportunity. Listen ha. Once si Satan mag-offer nato og temptation, mag-offer pod si Lord o opportunity. Unsa na pastor? Say offer ba? Sige offer. Okay? Nawa, tanawa. Kung naay tentasyon nga i-offer ang yawa na to, si Lord pod na ay gi-offer unsa na ang pagkabulahan. Okay? Why? The moment mga igsoon nga naay tentasyon, mao na ang chance, opportunity nga mahimo tang bulahan. Kaya nga naman, once mo barug ta, is mo fight ta. Okay? Musukol tas demonyo kay giingon sa James 4:7. Okay? Sukli ang yawa, okay? Dili tay magpadaog-daog ta, sukol ta igsoon. Amen. In Jesus name, no? Ingon rin ba lang kasulatan igsoon nga sa atong teksto karon nga bulahan ang tao nga mobarog taliwala sa mga pagtintal. So, yes, naa ang tentasyon pero naay opportunity pud ana nga mahimo tang bulahan. Ug kanus ata mahimong bulahan sa dihang mobarog ta nga malig-on taliwala sa mga tentasyon. Amen. Oh, tanawa. Bulahan ang tao nga mobarog taliwala sa mga tentasyon or mga pagtintal. Kay iyang madawat, kay sa iyang pagdaog, makadawat siya sa kinabuhi. And ang si St. James nag-refer siya sa
He's preparing this time sa gitawag og eternal life. Mao nay kinabuhi. Okay? Langit. Okay? Once makabarog daw ta nga lig-on, mudaog ta sa gitawag og kaning pagtintal, tentasyon igsoon. Aside nga mabulahan ta kay ano man, bulahan ta kay madawat na to ang ganti. Amen? Ganti sa kinabuhi. Okay, mao na ang langit. Next line. Ang ganti, no? Nga maong gisaad sa Dios alang ni adtong nahigugma kaniya. Wow, no? Naay gitawag og ganti, no? Naay gitawag og reward igsoon, ganti nga mao ang kinabuhi. O kabalo na ta na again akong balikon, walay katapusang kinabuhi. Yes, magkaumod-umod, daghang kay tentasyon, daghang kay hagit, daghang challenge igsoon. But if ever igsoon na may time nga madagma ta, kay dili man gyud ta perpekto, na may time igsoon nga matintal ta, madaog ta sa tentasyon. Dili pa na mao ang katapusan igsoon, samtang napay gininhawa, napatay kinabuhi, magrepenta, balik sa Ginoo, balik. Amen? No? Madagma ka bangon. Madagma ka bangon kay dangog kay kalibutan, normal na igsoon. Daghang offer, daghang tentasyon, daghang pagsulay. Pero ang isyu na igsoon is every time nga mabagsak ta, mo bangon ta, nya mo padayon ta. No? Mupadayon ta igsoon, agwanta antos igsoon. Usa ka adlaw. Amen? Usa ka adlaw atong madawat ang ganti nga mao ang kinabuhi. No? Apan mao lagi kinahanglan mo daog ta, no? So naagi diini no naay battle. So dili ra ibot pasabot pod igsoon nga magpauyon-uyon ta og naay tentasyon. Yes, naay tentasyon normal na, apan kinahanglan atong suklan. Amen. Anak ko tas Ginoo, no unsa magpadagdaog lang tas demonyo, no? Anak ta sa Ginoo. Gitagaan tag authority ni Lord igsoon, di ba? Unsay giingon sa Luke, sa Lucas, no? I have given you authority to trample on snake and scorpions, di ba? And to overcome all the powers of the darkness of the enemy, no? Nothing will harm you. Di ba? Gitagaan tag authority sa Ginoo, so musukol ta. Again akong balikon, Santiago 4 City. Sukli ang yawa. O kini mo karatel og dalagan, palayo kanato, no? So igsoon, gidistin ta ni Lord para mahimong magmadaugon. Gitagaan tag authority ni Lord igsoon. In the mighty name of Jesus, kaya nato suklan ang kaaway. Amen. Kay yes na aning mga pagtintal na tentasyon normal ra na. Gipahinumduman ta karong kagabhion igsoon. Nga kining nangalagad ta sa Ginoo. Naka-built-in jud ng mga tentasyon. Walay ning sunod sa tinuod nga Ginoo nga wala gitintal. Walay ning sunod sa Dios igsoon nga yahay. Naagi ng tentasyon. Ang nakanindot aning benepisyo aning tentasyon kay kung mudaog ta, mabulahan ta. No? Mabulahan ta kay maangko na to ang ganti nga kinabuhi. Kinabuhing walay katapusan. Kabalo naman ta igsoon nga mao gid na atong goal. Amen. Mao gid na atong tumong. Nganong nangalagad ta sa Ginoo. Nganong sige tag simba, sige tag basa og Biblia. Kay gusto ta moadto atong dapit kanang kalipay nga walay katapusan. Nga mao ang langit igsoon. Amen. No, mauna igsoon nga dili ta magpadaog-daog sa kaaway. Excuse me. No? If ever na tagaan ta mo og ano mga pamaagi sa nako ba based on my experience igsoon. Speaking of temptation. Ako igsoon grabe mga nagian akong temptation. Normal kami mga lagad sa Ginoo. Kami may una gitarget sa yawa. Kay kung wala na mi magwawali, wala na mapoy makadungog og wali, no? Temptation, grabe. Nya akong hilig biya sa una, mga babae gyud, no? Womanizer man ko sa una, daghan ko kuya, bisag ingani rin akong naong, pero naman ko'y dihog sa yawa, no? Makailad ko. Ako lang nang ininglisan, wana, no? So, yes, before ko nahimong alagad, ubos nga alagad sa Ginoo, I was a former womanizer, di ba? Ako naman yung gi-share. So, nakabuntis na ko in how many times, no? Grabe. Unya, na-involved sa ko itong gitawag og adultery, kay na ako'y na relasyon before nga minyo, okay? Then, yes, grabe ko kahilig babae. No? Hinoon, di man po parehas uban nga grabe kadagag uyab. So, sa ako ang experience, nakasuway kong nakauyab kong tulo. Okay? Hilig juga ko. And then,
sa dihang nanako sa Ginoo igsoon karon pareharon ba no nangalagad nako sa Ginoo ning serve nako ni Lord with all my heart. Ako nabantayan nga ang yawa kay baw sa akong mga hilig sa una. Mao ni akong gingon yung Satan is very wise kay baw siya sa akong mga hilig. Ang demonyo kay baw sa akong kaluyahon no pero ako nabantayan igsoon mao ni the best way to fight temptation kay namay temptation kinahanglan man ta nga mobarog kay kung dili ta mobarog nga magmadaugon mga malig-on sa tentasyon dili ta mahimong bulahan. No? Dili na to maangkon ang ganti nga kinabuhi. So, ingani din siya, no? So, karon nga nagdagan ta sa lumba, no? Naglakaw ta sa tong journey padulong sa langit igsoon. Mag-agi gid ta og mga lisod tentasyon. Ug kana nga mga tentasyon, mga paborito na to na kay di man ta tintalon sa yawa o kay baw ang yawa nga dili ta matintal. Now, balikon ako. So, ang akong gihimo igsoon nga na-immune ako sa temptation. Ang akong gihimo nga by the grace of God, by the help of the Holy Spirit nga naka-overcome ko sa lain-laing temptation. Nga akong weakness bud sa una mga shabu ana kay maom na akong bisyo no. Daghan kay mga barkada na ako ang uban mga dagkong tao pagud nga dapat maikog ko gidalhan kog pila ka putos pero by grasya sa Ginoo wala jud ko mingkaon sa offer sa kaway no. Akong gihimo igsoon. Once sa kuan no experience tagaan ta mo kuan mga tips ba on how to overcome temptation kay kung di ta maka-overcome sa temptation, dili man punta mahimong bulahan. Dili sa ta mahimong makadawat sa ganti nga kinabuhing dayon. Now, ang akong gihimo igsoon mao ni every time ang yawa maro man, dapat maro ta, di ba? Kung si Satan is very wise, dapat mas wise ta niya kay ngano man. Naaman ang Ginoo na to, di ba? Unsa gingon sa balang kasalanan, greater is he that is in us, okay? Than he that is in this world. Mas dako ang Ginoo nga naa nato kaysa Dios nining kalibutan. Now, naaman siya nato so he is the God of wisdom. Dapat mas wise ta. Kung maro ang yawa, mas maro ta. Ang yawa kay bawa man kabalo man ang yawa nga abtik ta kayo. Ay abtik kay ning tawhanan niyo kay kusog ni og discernment. So aritan niya hinahinayon ba hinahinayon unti-untion ta ba no. So kabantay ko nga sa akong gihimo igsoon the moment nga mo strike nang yawa mo tintal na nako. Ang gihimo igsoon nay mga time nga bag-o pa ko sa Ginoo nga mura og huyang pabitaw ko no sa mga ginagmay nga sala makuan pa ko so karon mga igsoon based sa akong experience akong kasinatian ba once madaog na nimo ang battle daan sa hunahuna pa lang daog na ka kuha niyo akong punto kung sa hunahuna pa lang mga igsoon the very moment first time pa lang daan mo cross ang temptation sa imong una kaysa una-una man na mag-start tanan. Mag-una sa mata, musud sa una-una. No, nya dili nimo ma-overcome sa una-una, musulod sa kasing-kasing. Yan ingon ang balaang kasulatan kung unsay naas kasing-kasing, mugawas, okay? Musulti nya mulihok or mulihok ta, no? Nigsulod na sa kasing-kasing mo nang magplano na ka, mulihok na imong kamot, mulihok na imong lawas, makasala na ka, okay? So, ang himo, eksona ko na bantayan. Ingani ni siya. The very moment nga mo cross ang temptation sa imong nahuna, ayaw gyud entertaina. Ayaw ipakita sa yawa igsoon nga na-entertain ka sa iyang offer. Kay once makitaan ka sa yawa, uy, ganahan man si pastor, ganahan man si brother, ayay, ganano. Once makitaan sa yawa nga ganahan ka, balik-balikan ka. Ug dili ka undangan, hangtod dili ka matintal. Okay? I mean, hantod matintal jud ka, ma-fall ka, no? So, igsoon dapat wise ta. Kung wise siya, dapat wise ta, no? Kung makabantay ka ning penetrate na ang temptation nimo, first nimo hunaon o himoon, mao ni. Again, akong balikon, look at me. Kung kabantay kabantay mo diha, mga viewers nga, ang temptation ning penetrate na sa imong una. Ang maayo nimong buhaton, i-ignore niya, pag-repent. Na Lord, sorry kay Lord, nakahunahuna kung ingani mao ni. Pangay pasaylo sa Ginoo niya palimpyuhi dayon. Nya sukli ang yawa na in Jesus name pahawa demonyo. Spirit of lust baron demonyos kaulag unsa man na spirit of addiction unsa man nga addiction nato. I-rebuke igsoon, i-resist igsoon kay giingon sa balaang kasulatan sukli ang yawa ug mudagan siya. The moment we resist the Satan or ang temptation atong suklan, mawa sad siya hinay-hinay. Amen mao na igsoon. Again, kung sa diri pa lang daan sa unahuna na daog na nimo, daog jud ka. No? Dili na mo dako kay diri wala naman. Again, balikan ta mo no, balikan ako aron makuha gininyo.
Sa pilmiro pa lang nga mo penetrate ang tentasyon sa atong hunahuna musulod. Ayaw dawata, i-ignore. Pawa ayaw ito, ayaw dawata. Ayaw entertina. No, dili kay lo, di ba? Ano na, makurat ka ba niya? Makitaan kasi nga, ay, ganahan man siguro ni, o punaan og lain, be, mas bugat pa. Ganahan gad siya, punaan na po, hantol matintal ka, no? Just be wise, igsoon. Kung makabantay ka nga murag lain na itong gibati kay, because me personally, I believe na may Holy Spirit na to. Og makabantay jud ka mismo, mag-alingasa ka murag something na may kuan, no? Murag kay ako, igsoon, laki man ko. Ingani sad ko, I don't know about you, I don't know ninyo, basta ako ingani ni. Kabantay ko nga mo strike ang temptation ako, manglimbawd niya akong balhibo. Murag na mo marug sa akong mga buhok, sang mubo pa kay ni. Yes, ingana ko. Ma-discern ako ba, makasense ko nga naay evil spirit. Okay? Nya mag-pray din ko, ana kay murag na ani under attack ko. Ingana ta igsoon, dapat very wise ta. Again, kay ang giingon rin sa balang kasulatan nga kinahanglan mo barug ta. Bulahan ang tao nga mo barug taliwala sa pagtintal or tentasyon. Kay sa iyang pagdaog madawat niya ang kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios. Now, dili ta mahimong bulahan, dili ta mahimong nagmadaugon, dili na to madawat ang ganti kung dili ta maka-overcome sa temptation. Una atong daugon. But mao lagi ni akong gihatag nga tips ninyo. Magsugod man na diri, okay? Ang temptation. So, inigsulod sa temptation, igsoon, ayaw padugaya. No? Pareha ni David ba, pagkakita niya nga naghubo si Batsiba, naligo. Ana si David, wow. Diba? So, nag-meditate siguro siya, nagsigisig tutok, no? Ana, maguna. The more ta magsig tutok sa tentasyon, awa na, pildi na, automatic, given na pildi na ka. No, walay bersikulo sa Bible igsoon. Unwise move na siya, very unwise move kana mo tutok ka. Tanawa na hitabo ni Iba. Si Iba nagsigisig tutok atong kahoy nga gibawal. The more siya nagsigtutok, the more siya natintal. Di ba mga laki, kita mga laki, na mga guys da, mga men. Ako, akong kaluyahon sa una babae. Makakita gali ko mga babae, mga sexy, mga gwapa, magsigidyo kong tutok ka na. Nga na ko sa una magsigtutok, no? Wana na, Gregor na una-una. Nakasaan ako. No? Iga na. So, basta mo tutok ka, delikado ka. Okay? Manundog tang Jose, wa siya ning tutok sa asawang Putipar. Sa dang gitintal siya ni sa asawa ni Putipar nga makighilawa si Jose hindagan. In other words, si Jose wala siya ning duel sa temptation. The same as si Jose wala nagtutok sa tentasyon, ingana na siya. Amen? Kay sa dang nagtutok ta sa tentasyon, kay mo offer man og tentasyon, di ba? Giingon man ang ganina, nakabasa ta sa teksto nga naagyo ning tentasyon, mo nang gitawag og bulahan ng tao nga makabarug sa mga pagtintal, kay once makabarug siya, iyang maangkon ang kinabuhi. No, nga gigiandam sa Dios sa mga nahigugma kaniya, no? So, dili man ta mahimong bulahan kung dili po ta mudaog. So, kung mudaog ta, para mudaog ta, mao lagi ni akong tips gihatag ninyo. Pilmiro pa lang higayon nga mo penetrate igsoon. Musulod na ang temptation sa imong utok hunahuna. Ayaw dawata, ayaw entertain, ignore temptation. Resist it, rebuke it in Jesus' name. Amen? So, inigsod niya, patay, nagkahuna-huna, nung di mayo, pag hinulsol, dayon, repent. Amen? Instantly, repent. Lord, sorry kayo, ginawa na ko tuyuan, nakakita ko, Ginoo. Kita ko sa kong uyab sa una, Ginoo, nga, kay bawo na ka, Lord, nga, nami mga kaagi ato, Lord. Di ba? Repent, unya, mas, akong himon, iksoon, kay magkanta ko. At aganta mo, ako, iksoon, ini-cross sa temptation, labi na weakness na ko. Mga ko po sa Lord, sorry. Nya magrepent ko, nya magpray ko, Lord, thank you for your grace, for your love. And then, huna-huna pa lang na, and then magkanta ko, no? Magkanta-kanta ko, no? Sa akong kanta ko, no? Sige, awitan ako si Lord. Di matinga ko, magmalinawon na kung huna-huna, nawa na tong mga nagrigor nga dili maayo. Kaigsoon, gitawag ta sa Ginoo, dili para daog-daogon. Gitawag ta sa Ginoo, aron ang yawa, dili magdaog-daog na to, kung dili kita mo daog. Amen. Mudaog ta dapat igsoon. No, mauna igsoon nga. If ever nagtanaw diri karon mga viewers nga. Sige ka kapildi sa temptation, sundan niya ang tips ninyo igsoon. Kung balikan gali kag tintal anang sala nga imong ginulsulan, inigsod sa una ayog dawata, no, i-rebuke, i-resist in Jesus name. Pag-repent dayon. No? Patabuni imong una-una sa balaang dugo ni Jesus. Amen. And then
Ayaw pug tutuki, no? Ayaw pabilin anang lugara. Ayaw og dwell sa dapit nga prone ka nga mabagsak sa tentasyon. Prone ka nga makasala, no? Likay. Amen? Makabantay man ka nga kani nga area. Because me personally, because I believe natay Holy Spirit. Ikonbiktar kita nga, uy, delikado kaning dapita, palayo, balhin. Okay? So do not dwell on the place, on those area, on those situation, or person baron, or thing, butang nga, tanaw ni mo, matintal ka. Kung sa Facebook pa na, sa social media, ayaw og adto atong website nga delikado ka, piti ka diha. No? Mo na mga ikson, din na mahago ang demonyo na, kay nga naman, ikaw naman ning dool nila. Be wise sa Dikson. Amen? Kay dagang higayon nga ang mga anak sa Ginoo natintal kay nagdanghag. So be wise. Amen? So, kay nindot kay Ikso, no? Once makadaog ta sa tentasyon, sa gingon dire, mahimo tang bulahan, ha? Bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagtintal kaysa iyang pagdaog. Kung mubarog ra ita, makadaog ta. Makadawat siya sa kinabuhi ang ganti nga gisaad sa Dios alang niadtong mga nahigugma kaniya. And then lastly, na ko ibilin nyo, Ikson, before na ko ni-end is, katong gi-share ni Jesus, yung secret, ang sekreto nga gi-share ni Jesus para maka-overcome ta sa temptation is, watch and pray. Diba, kung sa ikingon, pag-ampo o pagtukaw ka mo, aron dili ka mo mahidalinas sa mga tentasyon. So, mao ni akong gihimo nga short video early this morning or this afternoon, diba? Kinanglan mainampuon ta Ikson, no? So taliwala sa imong kabisi ra Ikson, trabaho, pag-eskwela, negosyo, unsa man imong gibisihan karon Ikson, unsa man imong profession. Take time to pray. Spend quality time ni Lord in prayer. Kay usa ni sa sikreto ni Lord. Amen. Kung gusto daw ta, di ba? Sakto na ilang giingon na the family that prays together stays together. Okay? So, kung mainampuon ta Ikson, mo na ikingon ni Jesus, no? Katulo siya na nagbalik-balik ni Pedro ug sa ubang mga apostolis nga, dili gyud mo kahatag og higayon nga magampo, di ba? Maingon na po siya, pag-ampo ug pagtukaw kamo kay aron dili kamo may dalinas sa mga panulay, mga tentasyon. So, ang gusto ipasabot sa Ginoo Ikson ni Jesus is, we must be prayerful, okay? Kinahanglan ta mainampuon aron maka-overcome ta sa tentasyon. Kay kung kita nga Kristohanon hingatugon sa yawa dali ra ta pildihon, himuon lang ta nilang duwa-duwaan. Daog-daogon ta. Kay di man ta mainampuon, huyang ta panahon sa temptation. Apan kon mainampuon ta. Labi na kanang first part of the morning Ikson, early in the morning, inigmata nimo. Kanang pilmirong hugna Ikson, mao na diha ko permente. Pray, no? Meditate, no? Pag-istorya sa Ginoo, no? Hatag og quiet time, quality time ni Lord. Kay diha sa pag-ampo, diha ta malig-on. Diha sa pag-ampo man Ikson, ako maning gi-consider nga ginganin nako ang kanang prayer, no? Kung may nampuon ta mura ta og nag-charge cellphone ba, no? Kanang atong spirit atong gi-charge bitaw, no? Mura tag naka-recharge, no? So, kung the more ta nga prayerful ta, no, nag-charge ta pirmi sa presence ni Lord in prayer. Sa panahon nga moabot ang temptation, dili ta malubat. Okay? Dili ta malubat, dili ta madali-dali og lubat. Why? Why, Pastor? Because full charge man ta sa prayer. Amen. So, again, mao ni akong last nga encourage na to. Ang ganina, unsa man to akong gitudlo ninyo, pilmiro nga mo cross ang temptation, ayaw entertain ang temptation, i-ignore, niya sukli. Amen. Unya unsa pagitong uban? Ayaw og dwell sa temptation, ayaw og tutuki ang temptation aron di ka matintal, palayo, no, be wise. And then kani lastly is we must be prayerful, no? Kinahanglan mainampuon ta kay mao ni gitudlo ni Jesus na to. Ingon siya, pag-ampo og pagtukaw kamo aron dili kamo mahidalinas sa mga tentasyon. So ang gusto ipaabot ni Jesus kanato, kung kita mainampuon, kung taliwala sa atong kabisi, sa atong trabaho, atong negosyo, or unsan pag-eskwela, or unsa may racket na to Ikson, everyday, ang mga responsibility na to everyday, taliwala sa atong kabisi, muhatag yutag panahon sa Ginoo, sa prayer. Kay diha sa pag-ampo, diha ta malig-on, ug diha ta maka-overcome sa temptation. Ug ang saad mao ni,
kung maka-overcome ta sa temptation, mahimo tang bulahan ug maangko na to ang ganti nga kinabuhi. Mao ra ba natong gipaabot igsoon, kabalo na ta na ang kinabuhi nga walay katapusan nga mao ang langit. Amen. Ato lang na siyang masinati ug maabot, matagamtaman, or ato lang na siyang makuha ka nga ganti, ka nga reward. Basta mudaog ta, mo-overcome ta sa lain-laing temptation nga atong masugatan sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Amen. So we are, ayaw gitugot nga daog-daogon ta, no? We are overcomers. Amen. Victorious na igso, no? Ayaw jud palupig, ayaw pa pildi, sukli ang yawa. No, ayaw pa daog-daog sa yawa. Amen. So mao na igsoon, una, if ever musud na kabantay ka nga ang temptation ing penetrate na si mong una, pangay pasaylo sa Ginoo niya. Rebuke ka, no? I-resist in Jesus name. Nya ayaw entertain ang temptation igsoon. Ayaw pakita sa yawa nga excited ka. Hala, gwapo lagi to siya, Hala, murag nindot to ba? Di ba? Ayaw pakita na sa yawa. Kaya once makitaan ka sa yawa nga na-entertain ka sa iyang gi-offer nga temptation, dili ka lungan hangtod ikaw matagak. Okay? And then, aside from that, do not dwell on those situation nga prone ka nga matintal. Ayaw pabilin, ayaw pundo sa dapit nga naa ng tentasyon. Likay sa ta. And then lastly, we must be prayerful. Amen? Kinanglan tang mainampuon aron ma-full charge ta. Kunya sa panahon nga moabot ang temptasyon, dili ta malubat, mobarog ta nga lig-on. Nya once mobarog ta nga lig-on, bupasabot nakadaog ta. Unya kung nakadaog ta, maangko na to ang ganti nga giandam sa Ginoo. Unsa na nga ganti, Brad, Pastor, Sir, unsa na nga ganti? Ganti nga mao ang kinabuhing dayon, nga maoy atong gipangandoy. Amen? So mao na kung gusto mga igsoon mahitabo sa matag usa nato. Nga usa ka adlaw dili man ko kakita ninyo uban ug wala man mo kakita na ko personally, mag-abot ra punta sa atong destinasyon kay kitang tanan atong daugon ang mga lain-laing tentasyon. We are overcomers. We are winners. Amen? Praise God. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word tonight. Salamat sa imong mensahe, Ginoo, about how to overcome temptation and about sa reward, Ginoo. Nga once mabarog mi, once Ginoo mudaog mi sa mga tentasyon nga moabot sa among kinabuhi, mahimo ming bulahan tungod kay makatagamtam mi, maangko na mo ang ganti, Ginoo. Lord, without you, we are nothing. Wala mi mahimo kung wala ikaw. So Lord, tabangi mi. Grasya ra gyud tanan nimo, Ginoo, nga maka-overcome mi sa mga tentasyon nga lain-lain nga masugatan namo sa among pagsunod nimo. And Lord God, I pray to all of the viewers right now around the world, Lord God. Lain-lain man may weaknesses, lain-lain may area sa mong kinabuhi nga diin asa mi huyang, lain-lain sad mi og tentasyon. But Lord, I pray to all of the viewers right now nga mahimo jud ming lig-on mo, barog mi nga madaugon taliwala sa mga tentasyon, Ginoo. Dili mi magpadala, Ginoo. Mahimo ming mainampuon, Lord God. Tagai mi kaalam nga langit nun, Ginoo, para makamao mi, Ginoo, unsaon paghandle, unsaon pagfight ang mga temptation, Lord God. Kay kung wala kami mahimo. Lord, I pray and I declare, Lord God, to all of the viewers right now around the world, that we are overcomers, we are winners, Ginoo. Magmadaugon mi, makaresist mi, makasukol mi, Ginoo, makabarog mi sa lain-laing mga pagtintal, Ginoo, in Jesus' mighty name. And I pray, Lord God, na may nagtanaw karon nga huyang siya na area sa iyang kinabuhi, nga luya siya, huyang siya, Lord God, tabangi siya, Ginoo. Tagay siya kusog, Ginoo. Holy Spirit, giyahi siya, unsaon pagsukol, Ginoo. Because I believe, Lord God, we are overcomers. Wala mi gitawag nimo, Ginoo, giluwas aron daog-daogon sa demonyo. Kung dili mahimo kaming magmadaugon tungod kay dako ka nga Dios nga naa namo kaysa Ginoo nining kalibutan. So Lord God, I pray, I declare victory to all of the viewers right now in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you for your word. I pray, Lord God, nga kaning mensahe nga among nadungog karon dili ni mulabay kawang, mulabay lang spikas dunggan apan amo ning i-apply kinabuhion ug mao ni maghatod namo ngadto sa kadaugan.
Mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga puno sa kabulahanan ug maghatod namo sa kinabuhing walay katapusan. Lord God, thank you for your presence. Thank you for your word. Salamat kaayo, Holy Spirit. Thank you so much. And Lord God, this time we continue to pray sa mga OFW. Among giampo ang mga OFW na mga higala, mga seaman, Ginoo, nga naa karon sa lain-laing dapit, lain-laing kanasuran, Ginoo. Lord God, I pray padayon kapag kupot sa ilang kinabuhi, Ginoo. Bantayi sila uban ni tagbuay ng Panginahanglan kung na may mga OFW karon nagtan-aw, Ginoo, nga balatian. Ayuha, Lord God, in Jesus name. Pinaagi sa imong mga labod, Ginoo, nangaayo kami. And I pray, Lord God, promotion. I declare promotion upon them. Favor sa ilang amo in Jesus name. And I pray, Lord God, nga dili jud kakalimtan nila ang blesser. Dili sila malipat sa blessing. Nga malimot sila sa blesser. And I pray also, Father God, nga dili nila himuong top priority ang kwarta. Magsigil lang sila tigom, sige gukod og kwarta. But Lord God, let it be nga himuon nilang top priority, first priority, ang ilang relationship nimo, Lord God. Because at the end of the day, ang matubang nimo ang among relasyon. Diya kanimo dili ang among kwarta, among bahandi kay ang tanang butang, among mga achievements, ang bahandi, among mga sakyanan, even mga nindot kay namong balay, Ginoo, mga kantidad og milyon-milyon, mabiyaan ra namo tanan. So Lord, I pray nga kanunay jud silang uhaw sa imong presensya, sa imong mga pulong, Ginoo. Despite of their busy day, busy schedule, this still mo spend sila og quality time nimo in prayer and reading your word, meditating your word like this, Lord God, mamalandong sa imong balaang pulong, and of course, magdaig, mag-worship nimo, Lord God. Hallelujah. Lord, again, kupti sila, and I declare good health upon them in Jesus' name. O kanunay sila proteksyon ni Ginoo in Jesus' name. Lord, salamat, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong mensahe. Salamat sa imong presensya. And this time, Ginoo, among paabuton ang mga breakthrough gikan kanimo. Paabuton among mga milagro, kay bulungang butang gikan kanimo. Unsa man among tinguha, Ginoo, I pray nga imo nang i-grant, Lord God. Among pabuton ang tanang kahigubulungang butang, milagro gikan kanimo uban sa pagtuo, Lord God. Himo alamang ming takos, himo aming kapiyalan, himo aming angayan, Ginoo. Nga mudawat sa mga grasya ug pabor nga gikan kanimo. Lord, again, salamat kaayo. Salamat sa katubagan sa mong pag-ampo. Salamat sa kaayuhan sa balatian, kaluwasan sa pamilya namo, Ginoo. And salamat sa financial breakthrough. Salamat sa opportunity nga bag-ong trabaho. Salamat sa kalambuan sa amuang mga business, Lord God, in Jesus' name. Tanang mga kahibuluang butang gikan kanimo, amo nang gipasalamatan, Ginoo. Among gipaabot, Ginoo, again, uban sa pagtuo ang mga milagro nga imong ipasinati kanamo. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan. Amo kining gipasalamatan. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga maoy among bugtong og personal namo nga manluluwas. Amen and amen. Okay, hallelujah, praise God. Again, mayong gabi mga igsoon. Salamat sa inyong panahon pakiguban ako, no? Medyo nga karat-karat ba kay kaning mga panahon ron nga mukadlag init niya bugnaw. Okay, so thank you so much. Thanks everyone sa inyong pagtan-aw, no? Lord, salamat sa imong pulong nga akong nadunggan, himaya sa Ginoo. So this time, igsoon akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Siya lamang, He deserve the highest praise, no? Walay relihiyon na isa, walay pastor, no. Mabitaw na nga nay uban, mambikil na ko diri sa ilang mga relihiyon, akong i-block kay di ko ganahag samok. Kaya ako amang po ko nang hilabot og laing relihiyon. I respect all religion. Amen? So, all the glory and honor belongs to the King of Kings. Okay? So, that's all for tonight. Before na ako ni-end, igsoon, again, akong gipasalamatan atong mga subscriber. Thank you so much, subscribers. And mga star senders, thank you so much. And, ako mong gi-remind igsoon nga, kung mahimo i-invite inyong friends to follow our page, okay? And of course, bisan atong putlo ni atong live karon kay nahuman naman, you can always type your you can always mention your friends and loved ones in the comment section, and pwede mo mag-type gyapon og at followers at highlights at everyone para mapansin, mabantayan sa inyong mga higala. Amen? So that's all for tonight. I pray and I declare nga sa atong pagpangatulog, pagpahulay, ang presensya sa Ginoo ang iyang gahom magauban kanato. Mumatata nga madaugon, safety,
malinawon tungod kay ang Ginoo nag-uban kanato. Amen? So that's all for tonight, Igsoon. Keep safe, everyone. Ang akong ikabilin, kabalo na mo, kanunay lang tang ampo, unya. Ubanan sa natog amping, kay dili man pwede sige tag ampo niya, way amping-amping. Patay ang pagtuo kung walay buhat. Amen? So again, that's all for tonight. O, salamat sa pulong sa Ginoo. Pastor, super jud katuhop sa dugan. Himaya sa Ginoo, Igsoon. God bless you, Igsong Adel, unsa man to. Okay? So again, dungog og himaya kung ibalik sa itong buhay nga Diyos. Keep safe, everyone. To God be all the glory. See you next time. See you tomorrow. God bless.